gusto lang na ako magpasalamat sa imuha, labi na sa Ginoo kay gihatag niya sa amoa as a instrument aron makatudlo o makatuon mi sa iyang mga pulong. Salamat sa imuhang mga sacrifices, bisag usahay lain ang paminaw pero naagi hapon ka para matudluan mi. Salamat kay naka-permi sa mo up through ups and down. Ako alang ginampo nga unta healthy ka permi ug unta ihatag sa Ginoo ang tanang mga desire nimo sa imong life. We will support you po. We love you po. Hi manang Inday. Wa ko kabalo asa ko magsugod man kay daghan jud kog ipasalamat sa imuha. But anyways, una-una nagapasalamat ko sa atong buhi nga Dios kay gitagaan niya usa ka manang Inday nga naga-share og mga words ni God. Nagapasalamat mi manang bisan pa sa imong kabisihon. Ginatagaan jud mi nimo og time every Friday nga tudloan jud mi nimo. Naga-share jud ka sa mo sa words ni God. Sa pila ka bulan manang nagapasalamat mi kay ko jud ang kabag-uhan sa among sarili. Nagabasa mi og Bibles. Dili na mi maulaw mag-share og kanang mga verses. Dili na mi maulaw kanang about sa mga sharing. Dako jud ang kabag-uhan manang dako jud among pasalamat dira sa imuha manang sa imong pagtudlo sa mua. As a baby Christian, nagapaningkamot ko, nagapangayo ko og knowledge and wisdom sa atong buhi nga Dios nga son mapareha po ko sa imuha nga dili maulaw mag-share sa words ni God na ikalig-o na ikahibalo. Nagapasalamat di ko diha kanimo manang sa imuhang kamaayo sa amoa sa imong mga sacrifices nga imong ginahatag sa amoa. Daghan jud kaayong salamat manang. Thank you. God bless manang Inday. I love you. Hi te, gusto lang ako pasalamatan ka sa imong kaayo sa ako sa amoang tanan. And of course, pasalamatan ang Ginoo kay gihatag kanya sa amoa isip instrumento and para mas magpaduol pa sa iya ha. Salamat kaayo for sharing your knowledge about sa mga pulong sa Ginoo. Salamat kaayo. And na-appreciate na ko ang imuhang sacrifices para lang makatuon mi despite sa imuhang busy nga schedule, nagagahin jud og oras para lang matudluan mi every week. So salamat kaayo te. And thankful pud ko nga kung sa diin na atay Bible study kay dili man ako ma-deny na bihira jud ko magsimba tungod sa ako ang work schedule. Maong malipayon ko and thankful kay tungod sa tuang Bible study makadungog ko og mga pulong sa Ginoo, which is dili man always pero unti-unti ma-apply na nako sa ako ang sarili. Dili man ako maingon nga perfecto na pero maingon ako nga layo na ko sa kung asa ko gikan sa akong old self. Maingon ako mong thankful kayo ko te sa imong tabang sa for bringing me closer to the Lord. Salamat kaayo and na-appreciate jud kayo nako imong tanang efforts. Maong thankful kayo ko sa imuha. And of course, thankful kayo ko kay Lord kay yun nga gihatag kaniya as instrument sa amoa. Salamat kayo te og unta dili ka magsawa nga ug muundang nga i-impart ang imong knowledge sa amoa, ang imong kahibalo. Og akong ginaampo nga tagaan pa ka og igong kusog and knowledge and wisdom ni Lord nga para mas matabangan pa nimo or ma-share pa nimo ang mga pulong niya nga sa amoa. And akong ginaampo nga magmadaugon ka sa imong tinguha alang ka namo and i-grant ni Lord ang mga desire sa imong heart kay kalipay namo nga makita nga malipayon pud ka. Salamat kaayo te, salamat kaayo and I love you. Salamat kaayo. Maayong buntag sa tanan, ako nagakaroon ng kabuntagon, ako po nagpasalamat sa siyempre una-una sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Ato man gyud nang ginako niya kada buntag. Napasalamat ta sa iyang pagkamaayo kay nakasud-ong na puta sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios karong kabuntagon. Labi na karon kay
Inday Chilin, ako naga pasalamat sa iya ha kay gigamit sa iya sa atong buhi nga Dios nga naa siya kanunay dili lang kay kwan bisag lain ang paminaw na siya kanunay naga-support labi na sa buluhaton di sa atong buhi nga Dios nga gimbuhaton nga kanunay siya nagapahinumdom kung unsa ka kung unsa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kapasalamat ko sa iyang kinabuhi nga kanang willing siya unya na siya big heart nga mo spread sa word sa Ginoo sa amo adiring dapita lalo na sa amo adiring dapita nga pioneering kami nga naga tuon mao pa ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Mapasalamaton jud ko sa ako ang kinasing-kasing nga pagpasalamat nga sa kanunay nga naay gigamit ang buhi nga Dios nga sa iyang kaanakan diri nga kami pod maka kat-on kung unsa ang pulong sa Ginoo, kung unsa ka importante ang Ginoo sa matag usa namo nga kinabuhi. Salamat day sa imong pagkamaayo nga sa kanunay imong gugma na kay gugma sa among tanan nga imong kaigsuonan dirhing dapita nga mahimo pong kanang mabag-o ang pagpanlantaw sa among kinabuhi labi na karon nga mga panahon nga kanang hinay-hinay nga tungod sa imong hapod hinay-hinay mi nakakat-on ug nakabalo kung unsa ang kanang kat-on mi kung unsa ang maayo labi na sa pagtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios o kanang mahimo man ta speechless pero daghan kaayong salamat mao na ginaingon nga walang hanggang pagpasalamat no o kami malaumon nga ay ako nagalaom nga sa kanunay magkauban kita dili lang sa ano nga panahon kung dili tanang labi na diri na ka kung diri na gid among ginalauman nga diri na gid ka magpuyo magkauban ta every now and then na atay communication nga kanang face to face kay usahay labi na ning hinata sa di ta kay kabalo kung unsa ang pamaagi sa cellphone may nang face to face jud nga kaistorya paathag kung unsa man ang pulong sa Ginoo kung unsay maayo nga buhaton nga dili ta mapatong pawak sa kalautan o sa imuha padayon nga ang Ginoo magahatag pa og daghang blessings para kami pod blessingan lalo na sa pulong sa atong buhi nga Dios o more power o kanang gamiton pa ka sa Ginoo mo ikaw ang stepping stone namong tanan diring dapita nga mahimo kaming born again kay kung sa kuan pa kanang bag-o pa mi nga nagakuan kung bata pa mi sa pulong sa Ginoo kanang ikaw kung kuan imo ming matuto sa pulong sa Ginoo og dalaygon kaayo siya sa iyang pagkamaayo kanamo aman nga langit nun og salamat kay gigamit ka sa atong buhi nga Dios dinhing dapita mao ni nga God bless you og more power para makaming tanan mahimo yung born again kana lang og maayong buntag sa atong tanan. God is good kaayo kay na gihatag kaniya nga mag-share sa mga words of God. Gusto ko pasalamatan ka man lang sa mga ideas nga imong i-share sa mga pag-share sa mga verses nga atong nabasa sa atong Bible study. O gusto ko pasalamatan ka as a Christian leader kay mo sa imong na-inspire ko nga magbasa sa Bible. O nag-inspire ko nga mag-share sa akong mga ideas about words of God sa mga verses nga akong nabasa. Palayo sa imong pagka-Christian leader manang o salamat kaayo. God bless you po. Thank you Manang Inday. We love you.